Hindi kang pawan. Mga tigre, pilpes. Hindi ka do pirdi yaw. Doon na pa inom naman na coke. Kapo yun na. Ito. Ito. Si Venom ning isa, kay itom. Ang isa to yun si Spider-Man. Ilang taon na ko sino perde. Si Spider-Man ko si Venom. Hindi kang pawan. Dagdagit manso. Manso na. Duhay ka balo Spider-Man. Amo gina. Hindi ka dagdagit na. Isa lang. Moy na. Isa lang. Umpawan. Isa lang kita pa ako. Upay munong dayon. Ikaduha na tong dagdag. Uy, nakakabit. Nakakabit siya. Binatiba. Linti ito na. Hindi ka perfect. Mo to pa. Yung putangan to na dyan ay. Hindi pa chuta na sa dugo. Apat yun naman sa. Hindi na pa kayo putangan. Ano, perdi. Sabi ko si Spider-Man, bida. Amo gina ko basta mga artista ga pa perdi ko sa katapusan. Last nga banat, last nga sultada. Okay? Pinakauli nga sultada. Go Liputan nagatalikod na. Uy, nakabalos ito na. Piyo na. May chance siya. Dakong chance siya madog kundi maperdi. Pak! Buhay pa. Nakalawa pa. Ara liputan na. Dukulada yun. Bukaga. Ay kagago maniman. Ara na. Nara na. Hindi ko pawan. Yo, sorry. Be. Kapat na pre. Ikapat na to. Dagdag. Uy, nano ka? Diyos ko. Nano na sa mo? Uy. Buhay, bilatibaya. Buhay, galing bilatibaya. Kamaw. Kamang boards. Bilatibaya. Buhay pa. Last nga sultada. Last na kiniya. Buga patay. Bumba. Why na? Ay, nakamakakuan pa. Pagkagawa palawa sa dasun. Dako ni may chance ni magdagang pula kung hindi siya maperdi. Hindi ko maperdi sa ti. Perdi pero kung hindi siya maperdi ti, daog sa. Ay na. Kuha ko to, lagi na. Ara na. Chance na. May chance. Liputan na. Ara na sa liputan. Buna. Pak! Pawan. Ay na. Nakapangano pa? Bit pa sa. Isa na lang Gansan. Madagdag ta. Pak! Ay na. Sorry. Alinti ka. Puwan. Wasak litik ang bagolya. Dagdag sa taas dan. Basi gusto niya magpustana, yari lang. At lang pwede sa dosir man. Ato na, way na. Dagdag ito yung lulayo. Sa taas ito na dagdagan niya. 50-50. Ita, Riverside ta conductors. Tibaya. Tayo na lang to. Ay, kagago yun. Bagus pala na, Spider-Man. Ay, kabalos. Way chance. Way na. Paway na sa pumunta. Way pa perdi sa pre. Papaya sa boss. Kuha na itong premium mo. May dog ka. May isa ka to ko sa akong tutuing. Dala ang iloy. Teka, linti ka kamang sa. Okay ka lang, sir? Sir. Hindi ka nasulog pa. Nagba-amoy lang. Gwapo, no?
Okay na. Daog na po ang ito ma. Dogs binom. Dog Spinom. Congratulations. Kuwato sa barangay ang imo nga Okay, pre. premium. Pakita daw. Win by knockout. Okay, mo nang dagdag oh. Code name. Oh, tigre-tigre. Bila tib. Oh, bato ko. Hindi kasi yung kanya balbalon yung pagija-Japon niya. Pagdala pusa. Putar ya. Pintas man yung klase damang naman. Ito pusa no. Namigi okubaya. Mababagay. Nablangga po ko tayo daw nga okubaya. Ano na? Sa mo ka, sir. Ito na. Taas ito dagdagan niya boy pa. Wait pa eh. Away na. Ano ito? Ano yan? Ara sa. Layo. Yung gusto taas mo. Bulo ka. Pang US naman ako. Mabagong ka, sir. Mm. Okay. Isa na lang ah. Para balanta. Ang taas lang pa daw. Basta asib lang. Naara na. Taktak ka ba na eh? Uy! Gago pa daw. Abot siya nga taas. Nagdagan niya. Pak! Lula! Okay. Sorry. Sinchana lang kita. Buhay ka ba? Ano daw? Timbay, buhay. Itong binatimbay. Ano daw ako? Nan. Tigre-tigre. Tigre-tigre apa? Tsura ba? Perde oh. Pamuyaw. Puwan. Basta.